Ambisa. Yes. Sagad sa kung pag-anhi dinhi, halos kasagarang mga mamahayag, mukamit yun og basihan nga mao ang Biblia. Simple lang pangutangan ako, Mr. Speaker. Ang imo bang gibasa, Biblia o imong notebook? Ha? Ini siya, Ambisa na ba? nasa notebook, huminga sa Biblia. Tumagal ko. Tubag lagi na! Wapa na ko tanang kasigikan. Ang ako pangutangan, kung sa imong gibasa, Biblia o notebook? Nasa Biblia, kinasa notebook, Biblia. Wapa ko na ko tanang kasaligikan. Ayaw na to, itubag na ka. Kuha na ako, tubag! Nasa notebook, huminga sa Biblia. Ama na, Tumagal ko. Sa tinuod, ang imong gibasa karon, ang imong yukap, notebook o Biblia? Answer the question. Lagi ka. Notebook. Sa pangutangan. sa Biblia. Hindi ka sa Biblia. Okay, kaya mo Biblia pangutangan. Notebook, hindi sa Biblia. Ganina nga usa lang gyud ka persona ang makagagahom nga Dios. Mr. Meditor, wala pa ningong person. Wala pa ningong person. So, naay amahan na ay anak. Ha? Sumala sa mabasa, nagisgot ang Biblia, ang sulatan ug amahan ug anak. Okay. Kining amahan ug anak pinakabok. Nga, amahan ug anak ug imo nang panundas Biblia, nga usara na siya. Pagdala ko. Amahan ug anak pinakabok. Usara na sa matod Di ka malunguyhat di? usara sa Biblia. Ay isa. Tanong mo tani. Amahan ug anak pinakabok. Usara na sa Biblia sa mga mabasa. Ka malunguyhat ditong ligo. Ayaw dagwa. Sa pangutana. Sa pangutana. Wa ko na mo gusto mo. Gipaihap ta lang ka, nagpasabot lang na ang ako pangutana di mo kayang tubagon. So simple lang pangutana ko. Lain pangutana. Kaya na ko tubagon, pero wala mo dawaton. Lain pangutana. Ingon ka si Jesus mao ang amahan kay niingon si Kristo nga ang amahan ani anako. Sakto. Ha? O sumala sa mabasa. Sakto. So dihata ang konklusyon na ang amahan og si Kristo mao ra siya. Mo gusto sa mabasa. Kung moingon ko sa imo nga kanang imong panyo naa sa imong kamot panyo buka. Di na ko dawaton na drop ng kanta. Kaya di ba ni Oli? Yes, moderator. Mo ni bantayan na. Ang tawag ana masakpan ako yung argumento. Balik ko na ko. Mr. Rene. Simple lang pangutana ko. Di gamit ko analohiya aron masabtan nimo akong punto. Diha? Kung mo ingon ko nga ang antipara nako na sa kong kamot, ani akala ko ako antipara po ko? Lain man na, ayaw na yung mag-isang. Ani kitagaan na kay example lagi ka para masabtan ko nimo ba? Niingon ka, nihatag ka konklusyon nga ang amahan na ang Kristo, si Kristo na ang amahan. Mahal sa mga mabasa. Sige mo ano konklusyon? One G sir, one G. One kagriti ko sa one G. Isa. Ako ano sama, ang amahan na ako. Dili ko sa ang amahan ako ana as amahan ang anak ko. Simple lang ang amahan ko. Kinsa may naano mo ang yawa o ang amahan? Ha? Ang amahan nga mahal sa Padre Naa sa imo. So amahan ko ka. Ayaw nang yawi kay Mao ko na si Kristo ang anak. Naunsa man itong video. Sarap ka na. Anak na naman anak. Sarap ako sa espiritual. Ayaw sa. May ipit ka na. Naibit man. Last question. Okay. Siya rin yung amahan. Yung amahan ako. Ariyan. Muna ba tayo na Mr. Moderator? Siya ba tayo ni Mula? Mr. Moderator. Papareha po ka itong isa. Ang argumento sa atong higala. Listen. Ang argumento sa atong higala niingon siya na ang amahan na akan Kristo, ang Kristo na as amahan. Therefore, ang amahan og si Kristo maora lang sila. Karon, ako sa gipangutana, naaban nimo ang amahan o wala? Ingon siya na ang amahan niya. So amahan ka pod. Pero, na-address Jesus Christ, Joshua. Sa Jesus Kristo buka. Susan. Oo, ko na ang amahan og anak na usa man. Ako templo. Ang ilawat na ko. Ang ilawat na ko ang iyang pangutana. Ang ilawat sa pangutana. Pero, kita ba yung templo? Kuya na naman ta sa Iyang Espiritu Santo. Yan naman, ako kisa mo na. Ang amahan niya mo sa Mr. Okay, last question. Kining giingon ni Kristo nga mangayo ako sa amahan. Kinsa iyang pangayuan? Kada siya, ang yung ipangayuan ang iyang amahan. Nangayo ba sa kay Naa o kay Wa? Nangayo siya kay Wa, pero siya Nangayo kay Wa? Unsang sita sa Biblia? Kapitulong, versikulong, nangayo sa bisag Wa. Sitas! Nangayo kay wala. Simple na Nangayo galing kay wala.
ikaw may igo sa imong pangutana. Ako, ha? Nangayo gisa kilala. Papaminaw sa. Ayaw, Isumag na ka nga. Wala. Question. Ako yung simplify ako. Ayaw ka na. May ingon. Okay, minute of time. Please, minute of time. Listen. Both side listen. Mr. Questioner, please repeat and simplify your question. Ali manggod, nito ba nga itong higala, ingon siya nga, o yun siya nga si Kristo nangayo sa amahan. Kay ingon makangasara po ng amahan, so ang puti pasabot kining amahan, yung gasutan nga iyang pangayuan, wala ni? Wala ni naana siya. Siya na. Very good, very good. Makagagawang man siya. Makagagawang man siya. Kinaaman, asa po Uli, nito pangayuan. makagagawang na siya. Asa lagi, waka naman tayo kung sa Sundan na kasi ang pangutana. Ako na simple lang. Kining iyang Simple. pangayuan. Itubag ta kasi simple na magtubag. Pero di ka makatubag kasi dahil pangutana. Ikaw man ang matubag. O lagi, ay kung sisihig mata ba? Kasi dahil pangutana. Okay. Proceed sa lahat pangutana. So, Last question na. okay. Last question. Ingon siya nga na ay gipangayuan. Ya ingon po siya nga katong gipangayuan na ato. Asa na tinuod eh? Katong giingon niyang kayo na nga wala o ingon na po karog naa. Ngayon kami kay wala. Ibig sabihin ba yan? Wala Okay. kasi Ani ani pangutana. nangayo siya kay wala. Oh. So wala siya gipangayuan. Ha? Nasi pa ngayon, mama. Lagi. Nasi pa ngayon, kasi na. Oh. Nasi pa ngayon sila na. Okay, kasi na. Bantayan mga politik ko yung pangutana. Listen na, listen na. Okay. Time for rebuttal. Rebuttal the answer of your question from the respondent. Okay, listen for 1 minute. Mga higala mga igsoon, ang atong higala nga kuno nagpaila nga iya daw kuno sa Dios. Kung ang problema matwali ang kutlo notebook ang giapli notebook kadagkong siyang Biblia nga naa sa iyang atubangan notebook ang giapli. Which is ang magwali ka ni Abto siya sa mga apostoles magukay o kasulatan. Dili notebook mo o kayon. Ingon niya naa man na sa Biblia. Dili question kinaa sa Biblia. Ang purpose ani ang pagtukab sa kasulatan. Karon, akong gipangutana ang amahan ug ang anak. Grammatically speaking, kung nagtuon ta sa insaktong lagda sa pamaagi sa pagbasa sa mga letra, kung naka-eskwela ta kabaluta nga naay amahan na ako'y anak. Tanawa ra imong gibasa, mangayo ako sa amahan, ang amahan ani anak ko. Wa nagpasabot nga ang amahan ni anya siya na pud ang amahan. Pabunda ko sa gipangutana kanina, kay naamanin mo ang amahan ko ka, sa tilipod, mao na ang amahan ng si Kristo. Ipit ang atong higala. Ang iyang argumento, bangkaruta. Ang iyang argumento, wala makabarog. Kani ang iyang tumang dili palang dugay, nagkapingki-pingki, nagkapangga-bangga, ino na po sa nagipangayuan, kaya na po, may ino na po, wa. Kalo king gusto mangayo ako sa amahan. Kinsay ilang gipangayuan ang amahan. Imposible managwa ang amahan niya pangayuan. role nga ang sympathizer. Kung tinuod ka walay amahan nga gipangayuan kanang Kristong imong ila. Dilim private ka. Hugos Naman ng tayo role yan. Pilipina. Di na mapugan grabe. Kaya ang tinuod nga Kristo na ay gipangayuan. Kinsa gipangayuan? San Juan 14:16 ug 26 mao ang iyang amahan. Now, umana mga igsoon atong napaminawan ang rebuttal nga gihimo sa atong questionnaire. Atong paminawon usab ang reaksyon gikan sa atong respondent. 1 minute. Mga kababayan ko, ako lang iklaro, marabong tinood, no? Marabong tinood, may pang-grade 1 kayo, kasabot pang umingon ta nga, dasa sa notebook, pero nadikan sa Biblia. Oh, mas taas, mas labaw mo sa grade 1? Mas labaw ka sa grade 1? Pero, nagpakabuta, nagpakabuwang. Tama ang kasulatan. Ano rin panamot, di makasabot? Tingnan ako siya, nasa notebook, pero gikan sa Biblia. Huwag ba rin ko nagamit ang chapter sa Biblia? Muna, adunay panabot di makasabot katumanan ning tawanan ni. Muna di ako na ito tuhuan ni. Di na to ang tuhuan ni. Laro kayo? Sabay na ngayon nga wala. Yang ipangayuan naman akong tubag, siya na. Di siya mo dawat. Patuon ko niya. Di pangutan na naman siya. Adunay kibayo ang amahan. Pero iskutan ng amahan ng Biblia. Mauna si Yosa Bisaya. Mauna Jesus Christ. Baka ka na dia, awa na mo dia. Masapog na mo sa tinood na pagtulunan. Kaya ko makuha na ka. I and my father are one. Hindi ka diwa. Okay. Tapos na. Okay. Mr. Respondent, tapos na ang imong obligasyon sa atong unang questionnaire.
Oh, open niya puntas mga tana. Kasi una mo tana. Punta lang sa kayo. Sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.